Thank you. Thank you. Katong tanang gisulti ko. Dokrato. Thank you. A few moments later. Ayo, may gabi, men. May gabi sa Diyasay Tuyo. Nasi Roxanne, anak. Naya. Bayad kung tapos sa akong tapos kung tawag, bebe. Iya. Ate! Roxanne! Tawag ka ni Kuya Marvin. Yo, Pasko. Oh, may Pasko, may Sir, gabi, eh. Di mo na yung balay, sir? Oh! Awa akong bayad. Malaykon sa ko, sir. Pwede ka malaykon, sir. Oh, palay ko. Muhatag yung dako basta nindot ka Ay, mo tingin imutin ko mo. kung tingog, sir. Sige, kung daw, champion kung kanta, sir. Oh, sige, kanta dong. Sige, sige. Plum, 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 plum. Tarong nga. Kasadyaning tagna, ang tagbalay pirting gwapo, napay lawas pirting macho, murag nagway siya. Ginatsi ko muhatag ang kwarta niya. Kana to, padayon to. Ulahan, Kana. ang tagbalay nga adunan, hinaot iya kong hatagan, Tagi. kinabdakuan nga pinaspuhan. More. Bagong to Kana. iyang kinabuhi, Wuhoy! ug mapunan pa iyang mga sapi. Kana. Ang iyang blessings Magpakahatag yung kay dako-dako, ani ba? mapunan mo samot ug kakwartaan. Kana. Kasadyan ang tagna, ang tagbalay pirting dato. Wala, nindota, oy. Naglibo ang iyang kwarta. Labaw. Kwartahan ko din. Okay, rag ako nang usa. Kana. Bolahan o tolahan. More. Ang manay kunay nga hatagan. Kana, sige. Kung excited na ko, nga mo dawat anang usa ka libo. Oy, kanindot pa. Okay, ipod kaayo. Kung iyang ihatag ka ng kwartang ilo. Agoy! Ayaw lang ng sinsilyo, kay ang akong bulsa bugat na kaayo. Kana. Oy, kanindot pa, oy. Pasko! May Pasko sa dong. Oy, May Ben! Pasko. Unsa may tuyo na turo? Ay, Roxanne. Nadi ko'y utang. Mobile ko sa kong utang, be. Ah, sige, salamat. Salamat. Kay Nangan ko yung kwarta ron. Oh, salamat, ha. Oh, sige, sige. Oh, Welcome. salamat. Pasko, sir! Ay, Pasko! wala tayo sa... Nakalimot mo ko ba? Ay, dong, okay na ba? Pesos, oh. Puro ka, hindi okay na ni dong. Pasko, buka dawata. Okay naman ni sir, okay. Dawata dong, ha. Pasensya, dong mga kalimot sa kong Karon tabuhan nga kagiilat ko nimo ha. Sige, sir. At ang doon sa mga sa mukhang bahay. Thank you. Kana. Thank you. Katong tanang gisulti ko. Dokrato. Thank you. No. Ayaw ko na.